Basta ako'y bahala ug asa ti kadalhon. Unya po ani Kimi mo na kumbiyaan. Diha nalanggod ka balikan na ka na mo unya mahuman mi. Tinuod ka tong nahigugma na si Kimi sa kuha. Siguro na-realize na ni Kimi nga iyahang gibuhat sa kuha nga igo ra ko niya gibinuangan. So karon sa pila ka semana na akong wala ni bisita dito sa iyaha. Ako na lang siguro to balikan si Kimi. Panahon na siguro para may pagawas na ko niya nga akong gibati sa iyaha. Dili na ko maglangay at tuon na ako to si Kimi. Kung sa to kalaya si Kimi at tuon ako to para may pagawas na ko niya akong gibati sa iyaha aron dili masayang ning ako ang effort sa iyaha. Ji, tanaw ni mo Ji, mabalik pa ka to si Cardong sa kuha. Mabalik pa man to, ay lang pagwalag paglaon Kimi. Lain man kay siya kinuhan sa akong gahapon, isagit-sagitan man gani ko niya. Ingon man niya paghulat lang. Di, maghulat lang ka ba hindi mo balik to sa imo ha? Yung dili na to mabalik, magunsa naman ko uy. Mabalik man to, naguna-una raman to si Kuya Cardong. Sa imo ha. Basig dili na ko niya mapasaylo, baka daghan na kay kusala sa iya. Anong dili man ka mapasaylo na inlove man ka sa iya ha? Bas hindi sugton na kaniya mo niya, mabalik na siya sa imo ha. Ay, murag, feeling na ko, dili na siya mabalik sa kuha. Daghan namang good pud og utang sa iya ha. Ibutang lagi sa lugar imuhang kamaldita para ganahan pud si Kuya Cardong sa imo ha. Bitaw oy, suko baya kay to siya sa kuha kay tungod gibinuangan daw nako siya. Ikaw man good ba imo harang ginapaasa si Kuya Cardong? Tanawa karon na suko na sa imo ha. Unsa may angay nako buhaton Ji para dili na siya masuko sa kuha. Dali ra man na Kimi kung unsa iyang hangyoon dapat imong ihatag para ganahan pud si Kuya Cardong sa imo. Kasagaran Ji kay naka-experience naman jud kag-uyab-uyab. Unsa man jud na ilahang ginahangyo sa imuha? Isa ra man ang gusto sa lalaki Kimi, imuha siyang seryosohon og imuhang ihatag ang iyang kalipay. Unsa day na ilahang kalipay? Basta may balaan ra na kung magkita na mo ni Kuya Cardong, alangan naman istorya nako sa imuha karon. Hala Kimi, si Kuya Cardong man o, asa man? Kina. Ay hala o diba ingon ko sa imo ha, mo balik ra lagi na siya sa imo. Unta Ji no, nga iyahan ako mapasaylo. Mapasaylo man ka na niya, in love ba na siya sa imo ha? Oh! Namalagi mo diri Aji. Mato lagi mi ilan nanay, nalagi ka karon niya. Oo, gibalikan lagi na ako si Kimi karon Ji. Uy Kimi, gibalikan na daw ka ni Kuya Cardong. Ha? Tinuod na, gipasaylo na ko nimo. Oo Kimi, gipasaylo na tika. Tungod sa ko ang gugma, dili na ko makaya nga mawala ka. Tinuod ka Cardong, imuhan ako nga pasaylo. Salamat kayo Cardong ha. Salamat kayo Cardong. Basta ang ako ang hangyo sa imo ha. Ug unsa ang ako ang hangyoon sa imo ha, nga magbinuotan na ka. Dapat magbinuotan na ka. Ay, wala dyan na problema Cardong. Promise, magbinuutan ako sa imo. Sure ka? Oo. Wala na ko nimo gibinuangan karon. Wala na lagi, promise. Tinud-anay na imong gugma sa ako. Oo, tinuod ka ayo. So karon dire na ako makita og tinuod na imong gugma. So pwede ti ka mahulam karon adto ta dito sa Pikas kay dito ata magistorya og tiwas. Pwede ka ayo. Asa man dapit? Basta ako'y bahala og asa ti kadalhon. Sige, sige, tara. Dari, sakay na. Unya po ani Kimi mo na kumbiyaan. Diha nalanggod ka, balikan na ka na mo unya mahuman mi. Ha, imuha kumbiyaan kito ba yung nasakitan ka wala biya ta ka gibiyaan. Sige na god, sabta na langgod ko karon, please. Aw sige, maguna na lang ko dito ilang nanay. Sige Ji, salamat Ji. Dari asa mi Jay, balikan ra ka na mo Jay og mahuman mi Jay ha. Karon makabalo na yun si Kimi kung unsay pasabot sa kalipay na ginahangyo sa lalaki.